Hi everybody, maayong adlaw sa tanan ug unta okay ra ang tanan. And for today's video ato ang ipadayon ang part 2 sa ato ang cassava cake. Previously naglisod gyud ko og ibot sa punuan sa balanghoy, mao nang to the rescue si inahan sa kanunayng panabang bisan pa man og siya usa ka hubakon. Ug sa inyong kakakita, dagko gyud kayo ang unod sa maong balanghoy na gani isa ka buok nga nabilin pa sa yuta. Mao ni rason nga naglisod gyud mi og ibot. And sa kadagko sa iyahang unod, makaingon gyud ka nga grabe nga grasya nga gihatag sa kahitasan. Sa kadaghan sa balanghoy, ambot lang pod nganong mao ni ilang gibilin kay kung ilan ning giharvest, daghan gini siya maabot kay dagko gyud yang unod. Pero okay ra gihapon nga mao ni ilang gibilin kay daghan tag mahimo nga cassava cake. Aside sa dagko ang yang unod, daghan sad gyud siya og unod. Mao nang galisod gyud mi og ibot ani nga balanghoy. Kaning kamulo nga akong gigunitan mao gini pinakadako nga unod. And for sure daghan gyud kayog mahimo ani nga cassava cake. Kaning among gibuhat nga nagkalisod mi pagpanguha para lang makahimo og cassava cake. Makumpara sad nako ni sa atong paghimo og content nga dili gyud siya sayon, lisod gyud siya, lisod gyud agian ang tanang proseso para ma-achieve nato ang atong gusto nga ma-achieve. Sama ani akong pagalutuon nga cassava cake. Mas lami gid ang resulta ani kay giagian man siya hago as long as dili lang pumapalpak ang akong pagluto ani.